Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo kalinaw gikan sa atong Dios nga mahan og sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Ani ano sab kita ning atong tulumanon din kita magahisgot sa pulong sa Ginoo og ato nga paghisgutan ang mga importante nga butang nga magahatag kanato og paggiya sa mataglakang nato niini nga kalibutan. Importante gayod nga ato nga pagatun-an ng iya nga pulong kay mao kini ang sukdanan sa ato nga pagkinabuhi diin kini mahisibo ba sa iya nga kabubuton o wala. Importante kaayo kay sa panahon nga kita moatubang kaniya atong tan-awon og iyang pag-ilhon usab ang iyang sugo kanato og kung kini ato ba nga nahimo. Kay kung kana nga mga butang wala nato ginahimo, nagapakita lamang kana nga wala kita gayod maluwas diha kaniya tungod kay wala kitay gusto, wala tay gugma, wala kitay desire sa atong nga kasing-kasing nga mosunod kaniya. Ug mao nga mingon si Ginoong Hesukristo, pahawa kamo nga nagabuhat og mga butang nga dili sibo sa ako nga kabubuton. Busa ang tao nga ginagiyahan sa balang espiritu o gana nagapuyo kaniya ang balang espiritu nagasunod gayud sa Ginoo, dili aron siya makaangkon og kaluwasan kundi ang tinuod nga luwas anaa gayoy balang espiritu nga magatudlo sa mataglakang niya o kining iyang itudlo gikan lamang sa pulong sa Dios. Og ato nga pagatan-awon kining usa ka tema karon nga importante nga ato nga pag-i-consider aron ato nga masunod ang kabubuton sa Ginoo para siya mahimaya sa ato nga kinabuhi sa diyang iya kitang giluwas, iya kitang gitagaan sa kadasig nga mosunod kaniya, sa kaalam nga makahibalo sa iyang nga plano og ang kusog og kabaskog bisan pa sa gahom nga mohimo niini tungod kay siya adunay plano nga ato kini nga pagabuhaton. Ang pulong sa Dios og niining hapon ato nga pagabasahon kining kabahin sa usa ka sugo sa Ginoo nga mao pinakauna niya nga pamaagi diin siya gusto nga mohatag kanato o sa una nato mga ginikanan sa kinabuhi nga walay katapusan o kana bahin sa pakigsabot sa buhat. Pakigsabot sa buhat. Unsa man kining pakigsabot ato kanang pahigahisgutan karon ang buhat usab og kini nahisibo sa unsay gisulti dinhi sa pulong sa Ginoo sa Genesis chapter 2.
Akong pagbabasahon din ni Genesis chapter 2 verses 15 to 17. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, og ang Ginoo nga Dios mikuha sa lalaki og mibutang kaniya ngadto sa tanaman sa Eden aron sa pag-atiman niini og aron sa pagbantay niini. Ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawas nun nga mukhaon, apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ikaw dili mo kaon niini, kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini ikaw sa siguro mamatay. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, Dios nga labing gamhanan, amo nga magbubuhat, ikaw nga nagasustinar kanamo bisan pa ang nagaluwas kanamo. Aniya kami karon amahan, nagahangyo sa imo nga pagpanalangin, nga ang tanan nga mga maminaw makadungog sa imo nga pulong, imong pagatagaan sa kaalam, pagsabot sa imo nga kabubuton aron matuman namo ang imo nga mga plano sa amo nga kinabuhi. Nagaampo kami amahan nga ikaw ang magahatag kanamo sa grasya. Pinaagi sa imong balang espiritu, ikaw magatudlo kanamo, magahatag kanamo og kalinaw, klaro nga pagsabot sa imong nga pulong o ganaw sa bang kadasig nga muhimo niini ug among pagasundon tungod kay ikaw ang nagasugo niini. Salamat o Dios sa imong nga grasya sa kaluwasan, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Din kami naluwas pinaagi lamang sa unsang iyang gibuhat kanamo. Pankaron nga kami iya nang gitaganog bag-o nga kinabuhi, nagaampo kami nga kami magasunod sa imo nga plano kabubuton, kay gitagaan mo kami karon og katakos nga mohimo sa imo nga mga kagustuhan. Kini tanan Ginoo among ginaampo, ginahangyo, ginatugyan diha kanimo uban ang pagpangayag pasaylo sa among mga kasalanan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Magapasalamat kita ni ining kahaponon nga gitagaan kita og lain nga kahigayunan nga ang Ginoo magtudlo na usab kanato pinaagi sa iyang pulong sa mga importante nga mga lessons, mga pagtulunan nga dapat natong masabtan. Og usa sa importante nga ato nga pagatan-awon kining bahin sa pakigsabot, pakigsaad. Din usa kini ka importanteng bahin sa ato nga kahibalo sa unsa ang tinuod nga plano sa Ginoo sa mga katawhan. Daghan na karon sa mga Kristohanon nga tungod sa emphasis diha sa grasya nga nagatuo nga sa dihang sila giluwas na tungod sa grasya o giluwas sila pinaagi dili sa ilang kaugalingong binuhatan o sa gihatag lamang nga pabor sa Ginoo diha kanila. Sa dihang sila gitagaan ni ining kaluwasan. Sila magakinabuhi na sibo sa ilang gusto. Wala na labot ang Ginoo, dili siya magabuot unsang klase sa atong kinabuhi. O magapasalamat lamang kita nga gitagaan kita niya sa maong kaalam nga adunay grasya nga mutuo kita mosalig kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kana magahatag kanato og pag-ila o paglaom nga kita makauban kaniya hangtod sa kangturan didto sa gingharian sa langit. Tinuod man kini tungod kay ang grasya sa Dios mao lamang ang pamaagi diin kita naluwas. Apan atong tan-awon karon ang kinatibuk-an nga plano sa Ginoo ug ato nga masabtan nga sa dihang sa grasya kita giluwas, adunay na kitay obligasyon. Aduna na kitay mga tulumanon, aduna kitay mga sundon nga mga kasuguan sa Dios nga maoy atong pagabuhaton, dili aron kita maluwas kundi kita iya nang niluwas. Ug mao kanang iyang katuyuan kanato sa pagluwas. O kana masabtan lang nato kung ato nga balikan pagtan-aw ang plano gayud sa Ginoo para kanato nga mga Kristohanon. Og ato kana makit-an dinhi sa gitawag natog pakigsabot, pakigsaad. Unsa man kining pakigsabot? Ang pakigsabot usa kini ka pamaagi diin adunay duha ka partido, duha ka tawo baka nga istorya, magasabot kung aduna sila'y pagahimuon, ang usa mobaligya, ang usa mo'y mupalit. Adunay pakigsabot diin ang usa mo'y muhatag sa iya nga pabor o ang usa modawat og muhatag sa balik sa iya nga pabor.
adunay pakigsaad diin ang usa magadala og mga butang nga ihatag kaniya, og ang usa magadawat niini og iya nga pag-atimanon og iya nga paghimuon ang gusto ipahimo niining usa ka tawo. Ana ay pakigsabot, ana ang pakigsaad. Og sa matag adlaw ato ka ng mga eksperyensya, ikaw mo ato sa tindahan, ikaw mo palit, maghahatag kag kwarta, ibalik sa imo ang produkto nga imong gipalit. Ana ay pakigsabot. Ikaw magtanom, pag-harvest, imong ibaligya, ana usab lain mo palit, siya mo hatag sa imo sa kwarta, sa value sa imo nga gi-harvest, ikaw sa maghahatag sa imo nga giani ngadto kaniya. Dunay pakigsabot. So dapat nga ang duha ka partido ilang himuon ka ng mga pakigsabot. Kay sa panahon nga ikaw mohatag sa imong produkto og dili ikaw bayran, adili na kana maayo. O baka siya mo bayad apan dili nimo ihatag kaniya ang produkto, dili na usab kana insakto. Ug mao kana ang nahitabo karon sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Daghan ang mga wala makatugkad sa kamatuoran sa plano sa Ginoo. Diin sa dihang gitagaan kita sa grasya, sa kaluwasan, wala nato masabti unsa bagay ang plano sa Ginoo para sa tao. Nagasalig lamang siya nga giluwas siya og mao na kana ang kaluwasan nga pabor sa Ginoo. Apan unsa man ang original nga plano sa Dios, ato kining pagasabton karon ug atong pagatan-awon aron atong matuman unsa gayod ang plano ug kagustuhan sa Ginoo. Now karon ato nga balikan kining pinakauna nga sugo nga gihatag sa Dios. Kini nga atong ibasa kaganina sa Genesis chapter 2 verses 15 to 17. Usa kini ka sugo sa Dios ug mao kini ang gitawag niyang pakigsabot sa buhat. Tungod kay adunay plano ang Ginoo sa iya nga pakigsaad o pakigsabot sa kinabuhi. Kana nga pakigsabot o pakigsaad sa kinabuhi gihatag sa Ginoo diha sa tao, una niya nga gi-offer didto kang Adam, og sa iya nga paghatag niini nga kasabutan iyang giklaro nga kini kinahanglan iyang pagabuhaton. Wala pa ipakita sa Ginoo ang iya nga grasya o pabor. Adunay pagabuhaton, kinahanglan iya nga pagapaningkamutan, kinahanglan nga iya nga pagahimuon, kinahanglan nga iyang tumanon ang sugo sa Ginoo aron siya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ngano man nga gihatag man kini sa Ginoo, gihatag kini sa Ginoo tungod kay gusto niya nga isuway o i-test iya nga pagasuwayon ang tao aron mahibaw-an kung siya bagid sa tinuoray sa iyang kasing-kasing o sa iyang tibuok na buhi, andam mahigugma, andam mosunod, andam motuman sa plano sa Ginoo. Dili automatic nga siya sa dihang gihimo siya sa Ginoo, siya makaadto na dayon sa langit. Although perfecto nga gihimo si Adam, siya gitagaan sa mao nga pagsuway. Uban nga mga pilosopo nga tao magapangutana nganong suwayon pa man, nganong suwayan pa man, nganong i-test pa man, nganong muagi pa siya sa probation. Aga na ang plano sa Ginoo aron kita nga mga katawhan dili magahigugma kaniya sama sa usa ka robot nga walay pagbati o pangalagad nga walay pagbati, pangalagad nga walay feeling, emotion, walay dedikasyon, usa ka pagpangalagad nga mura lamang og mechanical, formal or what ritual. Gusto sa Ginoo nga adunay gugma, adunay kasing-kasing, adunay devotion, adunay dedikasyon, adunay zeal nga pagahimuon ang tao para sa iyang pagpangalagad sa Dios. Ug tungod niini adunay probation, adunay test, adunay pagsuway. Apan kay balo kita nga sa dihang gisuwayan ang tao, nahulog siya. Nabagsak siya. Na nag-fail siya, nag-disobey. Wala siya mosunod sa unsay sugo. Klaro kayo gisulti din sa Ginoo nga ang Ginoong Dios misugo sa lalaki, verse 16 nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawas nun nga mukaon. Bisan unsa diha, bisan asa diha pwede nimong kaonon except sa usa nga akong ginadili og mao kanimong likayan. Og mingon din ni apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo og dautan ikaw dili mo kaon niini kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini ikaw sa siguro mamatay. Ikaw sa siguro mamatay. Ang pulong niini sa orihinal, sa kamatayon ikaw mamatay.
sigurado gayud nga ikaw mamatay 101% mamatay ka gayud kung dili ikaw mutuman sa sugo sa Ginoo. Ug ato nga nahibaw-an nga wala ka na tumana ni Adam. Umo ka natong pagatan-awon karon sa dili pa kita mo padayon ato una nga paminawon kining sa kalawiton, come thou fount, come thou fount. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of gladness grace. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount and fixed upon it, mount of thy redeeming love. Here I raise my Ebenezer, hither by thy help I'm come, and I hope by thy good pleasure safely to arrive at home. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God. He to rescue me from danger interposed his precious blood. Oh, to grace how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness like a fetter bind my wandering heart to thee. Prone to wander, Lord, I feel it, prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ni ining ato nga tulumanon karon, atong gihisgutan by the way kining pakigsabot sa buhat. Unsa man ning pakigsabot sa buhat? Mao kini ang test, ang pagsuway sa Ginoo ni Adam ug ni Eva nga sila makahimo sa unsay gusto sa Dios sa ilang pagpangalaga diha kaniya. O tungod ni ini nga pagpangalagad sila makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala ihatag sa Ginoo ang automatic nga kinabuhi nga walay katapusan diha kanila. Dili sila makasulod sa gingharian sa langit kung dili nila mapasar, dili nila matuman, dili nila mahimo kining sugo sa Dios. Og nakahibalo kita nga tinuod wala nila kini mahimo. Kaysa didhang dinhi sa Genesis chapter 3, atong nahibaw-an nga sila nakuha sa kaaway, nahulog sa tentasyon sa kaaway, sa dihang gipangutana si Eva sa kaaway, sa serpente ni Satanas, nga mao ba kana na wala siya makahinumdom gayod sa tanan nga plano sa Ginoo. Mao kato nga sa pagsulod ni Satanas sa dihang siya misulti niini og miingon, dili gayud ikaw mamatay, kamo dili gayud mamatay. Og mao kato nga ilang gikuha ni Eva ang mao nga bunga, ang prutas, og iyang gikaon og mihatag ngadto sa iyang bana si Adam. Si Adam unta nga nakahidungog mismo sa pagbadlong sa Ginoo nga dili kana niya himuon, dili kana niya kaunon, mikaon ni ini. Imbis nga ang iyang gugma ngadto sa Dios, ana ang iyang gugma ngadto sa iyang asawa, imbis nga na ang devotion niya sa iyang magbubuhat, ana ang iyang devotion sa iyang partner, imbis nga iyang ihatag ang iyang tibok kinabuhi ngadto sa Dios, iyang gihatag og nalaglag kini nga kinabuhi tungod kay siya misunod sa kagustuhan sa iyang asawa. Umo hinungdan nga nahulog ang tao. Ang pakigsabot sa buhat, failure. Dili tungod kay nagfail ang Ginoo, ang tao mo'y nagfail. Ang tao ang wala mosunod, ang tao ang wala motuman, ang tao wala maghimo niini. Og tungod kay ana-ana ang pagkahulog, pagkabagsak, wala pagsunod sa tao, ang tanan nga mga tao nahimong makasasala.
Ang tanang mga tao nahimong mga ulipon sa sala. Ang tanang mga tao ana-ana ang kasing-kasing sa pagpakasala. Walay tao nga gianak dinhi sa kalibutan nga walay gugma sa pagpakasala. Bisan pa didto sa sabakan sa iya nga nanay, kita tanan ana-ana sa kasalanan. Kana nga kinaiya sa pagpakasala, mo'y nagadala kan nato ngadto sa tinguha sa pagpakasala kanunay sa ato nga kasing-kasing, sa ato nga utok, sa ato nga lawas, tanan anaa gayud ang desire sa pagpakasala. Gugma sa pagpakasala, anaa ang paningkamot sa tao para lang sa iyang kaugalingon. Wala na ang devotion o paghigugma sa Dios. O pwede na nga biyanon ta kita sa Ginoo. Sa dihang nagfail ang tao, wa sila wa niya buhata ang iya nga pakigsabot, ang iya nga pakigsaad, gihatag sa Ginoo kaniyang tanan. Tanan nga pabor, tanan nga pagkaon, tanan nga prutas, gihatag kinabuhi perfecto, why problema, tanan anaa, apan ngano man wala kita masayod gayud sa tinubdan ni ini, pero natintal siya sa pinakamakasasala sa tanan nga mao ang yawa og siya misunod ni ini. Og kita usab nga girepresentahan ni Adam og ni Eve karon anaa ni ana nga kasing-kasing. Musugot kag sa dili, ikaw higala, kita tanan makasasala. Kita tanan angayan ilabay didto sa kalayo sa impyerno. Kita tanan angayan antos sa tibuok nga kinabuhi, walay katapusan didto sa linaw nga kalayo. Kita tanan, walay si bisan isa ka tawo nga exempted. Tanan makasasala, tanan angayan pagasunugon, tanan agayan magaantos sa hangtod sa kahangturan. Ato nga gihimo ang kasalanan, kita tanan adunay gugma sa pagpakasala, ang atong utok kasing-kasing ang tanan anaa sa paninguha sa paghimo og sala, kita tanan makasasala. Og pwede ra unta i-cut off sa Ginoo ang iyang pagigsaad. Pwede ra unta niya putlon didto kutob sa dihang nagfail ang tao. Apan ang Dios matinumanon sa iyang pakigsaad. He is faithful sa iyang covenant. Matinumanon siya, o bisan pa sa failure sa tao, o wala na'y mahimo ang tao, o wala na'y mabuhat ang tao, bisan unsang iyang paningkamot, wala na'y posibilidad nga siya makaluwas sa iyang kaugalingon, wala na'y posibilidad nga siya makahimog maayo, makahimo og mga butang nga hawas kaniya gikan sa kasalanan. Wala na apan ang Dios nakakita o iya na nga plano. Dili nga iyang nadiskubre kung dili mao kini iyang plano, iyang gipadayon. Og kini karon mao gitawag nato pakigsaad sa grasya. Sa grasya. Ug mao ni dapat natong sabton mga higala. Kita nga mga Kristohanon, labi na ang mga magtotoo, nga ang grasya sa Ginoo naa gihatag niya tungod sa pakigsaad sa buhat. Walay pakigsaad sa grasya kung walay pakigsaad sa buhat. Wala i-offer sa Ginoo una ang grasya. Gi-offer niya ang pakigsaad sa buhat nga kini mo itong tumanon, kini mo itong buhaton, kini mo itong sundon. Nagfail ang tao, wala na'y mahimo, ang Dios nagahimo sa iyang pamaagi, diin siya mihatag ni ining pakigsaad sa grasya, kay wala na'y mahimo ang tao, siya nang muhimo ni ini. Ang grasya nga siya ang mianhi sa kalibutan, pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, ang Dios mismo mianhi og nahimong tao, nahimong unod sama kanato, og siya nagatuman sa tanan nga mga gusto sa Dios, ang tanan nga mga demand, ang tanan nga mga commands, ang tanan nga mga sugo sa Dios iyang gihimo, mao katong atong gitawag og active niya nga obedience, ang iya aktibo nga pagsunod sa Ginoo, o sa dihang iya kining natuman wala lang niya himua ang wala nato mahimo ug dili nato mahimo, iya pagyud nga gibayran ang silot sa tanan natong mga kasalanan. Iya antusan, iyang gipakamatyan, iyang gipaagasan sa iyang kaugalingong dugo aron kita malimpyo, aron kita mapasaylo, aron kita mabalik ngadto sa iyang kiliran o makasulod sa gingharian sa Dios. Mao ko ng grasya.
Og ato nga tan-awon kini pinaagi sa pagtan-aw nga ang ato nga background mao ang pakigsabot sa buhat. Wala kitay nahimo, mao misulod ang grasya. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, mao misulod ang grasya. Og sa dihang gitagaan kita grasya, dili kana nga grasya nga kita maluwas unya wala na kitay buhaton. Ang plano sa Ginoo gihatag kana nga grasya aron kita makapadayon sa unsay iyang original nga gihimo. Dili aron kita maluwas, mao kana ang original niya nga plano, pinaagi sa ato nga binuhatan kita makaabot dito sa gingharian sa langit. Nag-fail ang tao, wala nay mahimo ang tao, dili na siya makaluwas sa iyang kaugalingon, misulod ang grasya ang Ginoo mihatag sa pabor. Wala nay kinahanglang buhaton pa ang tao, ang tanan gibuhat na sa Ginoo apan sa dihang kita mutuog, muila kang Ginoo Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo, gibalik niya ang katakos nga kita mohimo na karon musunod sa iyang kabubuton. Dili aron kita maluwas kay giluwas na kita. Wala na kita mahimo sa atong kaluwasan. Gihiluwas na kita pinaagi sa grasya. Apan sa dihang gigrasyahan kita, anaa na karon ang atong kinabuhi nga nabalik didto pareho sa panahon nga diha si Adam gitagaan sa katakos nga musunod sa Ginoo, kita karon musunod na. Ug mao kini ang wala masabti sa daghang mga kasimbahanan karon. Kaya pagtuo nato iluwas kita sa grasya, kita na mabuot-buot sa atong kaugalingon unsay angay buhaton. Kita na mabuot-buot sa atong kaugalingon kung unsay atong plano sa atong kinabuhi, dili na kita musunod sa unsay gusto sa Ginoo. Dili ka na maong kaluwasan, higala. Dili ka na maong kaluwasan. Diha kang Ginoo Jesucristo, ikaw nga nagatuo nga naluwas ka. Ikaw nga nagaila nga ikaw Kristohanon. Apan ikaw wala karon magasunod sa iyang kabubuton, wala ikaw mutuman sa gusto sa Ginoo, pangutan ang imong kaugalingon kung tinuod ba ikaw nga anaa gayud sa Dios. Kaya ang tao nga anaa diha sa balang espiritu, naa diha nagapuyo kaniya, ang balang espiritu gayud mo oy mutudlo kaniya unsa ang ngayon buhaton. Dili siya magabut-buot sa iyang gusto. Dili siya magaplano sa iyang gusto. Dili siya magabuot kung unsay gusto. Naa kanunay ang pagpangutana diha sa Dios, Lord, unsa man ang imong gusto ipabuhat kanako. Sama ni Pablo. Sa dihang siya gusto mohimo sa iyang kaugalingon, gusto mo buhat sa iyang kaugalingon, giluwas siya. O sa dihang naluwas siya, nangutana siya sa Diyos, Lord, what wilt thou have me to do? Unsa man ang imong gusto nga akong pagabuhaton. Dili na akong gusto. Kay mao ka na ang original nimo nga plano. Ang imong gusto mo'y matuman. Dili ang ako. Sa dihang ako nahulog, ako nagusto lang nga unsay akong plano. Sa dihang giluwas mo ako, karon ana-ana ang kasing-kasing na balik mo sunod kanimo. Mao ka na ang dapat natong sabton. Nahulog kita diha sa pakigsabot sa buhat, gi-restore kita, gibalik kita pinaagi sa buhat o sa buhat sa atong Dios nga si Ginoo Jesucristo. Dili sa atong kaugalingong buhat, siya nang nagbuhat ni ini. Siya ang mituman sa pakigsaad sa buhat, siya ang mituman sa pakigsabot sa buhat. Kaya wala naman tayo mahimo. Siguro binuutan ta, maghimo tag mga butang maayo, apan kana tanan dili na makahatag og merito, dili na makahatag og puntos, dili na makaluwas ka nato kay kana tanan adunay bahid na adunay lama sa sala. Og tungod ni ana, walay bisan usa nga makaluwas sa iyang kaugalingon. Salamat sa Dios nga mihatag siya sa pakigsabot sa grasya. O kana karon, ang pakigsabot sa grasya nagapakita walay mabuhat ang tao, ako ang mohimo niini. Padayon kita unya ato sa paminawon kining usa ka lawiton, when I fear, my faith will fail. When I fear, my faith will fail. When the tempter
love is often cold, He must hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. I am precious in His sight. He will hold me fast. Those He saves are His delight. He will hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. He'll not let my soul be lost. Christ will hold me fast. But by Him at such a cost, He will hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pag-discuss kaganina atong giklaro, no? Ang Dios nagaplano nga tagaan kita dunay pakigsabot sa kinabuhi. Iyang gibuhat si Adam ug Eve para makaabot sila dito sa gingharian ug kita nga mga kaanak kanila makaadto usab. Apan adunay gitawag natog probation, adunay test, adunay pagsuway para sila mismo maugay ang muhigugma, adunay katakos man sila mosunod sa unsay gusto sa Ginoo, aduna usab sila katakos maminaw sa Ginoo ug motuman niini. Apan imbes nga ila nga pagatumanon ang sugo sa Ginoo, nalingla sila, natintal sila, nahulog sila sa kasalanan, wala sila motuman sa sugo sa Ginoo, nahulog ang tao, kita tanan karon sama kanila nahulog usab sa kasalanan. Mosugot kag sa dili, moangkon kag sa dili, ikaw higala, ako mismo makasasala. Og pwede raw ta putlon didto sa Ginoo. Apan diha pinaagi sa iya nga pagka may gugmaon ug puno sa grasya nga Dios, iyang gipadalang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, siya ang mihimo sa pakigsabot sa buhat. O ang iyang paghimo sa pakigsabot sa buhat, mao ang pakigsaad sa Dios sa grasya. Nakitaan ba nato? Dili na mabuhat sa tao, ang Dios ang mibuhat para kanato, kanang pagbuhat niya sa iyang kaugalingong sugo, mao ang grasya alang kanato. Kay dili naman kita makahimo. Kung atong patumanan nga kita lang maghimo, abisan pag pila ka milyon nga katuigan kita magpuyon ni nga kalibutan, dili nato maluwas ang atong kaugalingon. Nanginahanglan kita sa pagigsabot sa grasya, mingon ng Dios akong gipadala ang akong bugtong kaugalingong anak aron siya muanha o magtuman sa tanang mga kasuguan sa pakigsabot sa buhat og siya mamatay alang kaninyo muula sa iyang kaugalingong dugo aron siya mobayad sa silot sa mga sala nga inyong nahimo tungod kay wa kamo maghimo sa pakigsabot sa buhat. Karon nga gitagaan kita niya og grasya nga siya ang nahimo nga sakripisyo alang kanato. Sa dihang siya namatay, gilubong sa ikatulo ka adlaw, nabanaw siya mibalik dito sa gingharian samahan misaad siya nga mobalik dinhi karon. Aduna na kita karoy kagahuman, katakos nga mohimo og unsa ang plano sa Ginoo. Ug sa paghimo nato niini, kini magasunod sa unsay iyang sugo nga maong pakigsabot sa buhat. Dili aron kita maluwas. Siguro nato ni pagsabot, dili aron kita maluwas ngano man, kay di man ta makaamgo niini kung wa ta luwasa. Adunay pakigsabot sa buhat, dili na makaluwas ang tao sa iyang kaugalingon, misulod ang grasya, ang Ginoo mo'y nagaluwas ka nato, iya tanan ang gihimo, sa dihang kita iyang giluwas. Kita makahinumdom nga ang tao di ay designed sa paghimo og buhat.
Mga kita magasunod kaniya, magatuman ni ini og ato na dayon siyang alagaran. Mo kana ang giklaro ni Pablo dinhi sa Ephesians chapter 2. Akong basahon sa inyo sa Efesos 2. Og mao kini kasagaran nato nga madunggan bahin sa grasya apan pipila lang ang mopadayon sa pagbasa ni ini kung unsa bagay katuyuan sa Ginoo bahin kanato. Umingon dinhi sa Ephesians o sulat ni Pablo sa taga Efeso 8:2 ngadto sa 10. Kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo. Karon ang kaluwasan pinaagi na sa grasya, dili pinaagi sa buhat. Kanuman ang tao nahulog na, ang tao patay na diha sa kasalanan, ang tao wala nay mahimo, puno na siya sa kasalanan, ang tao wala nay mahimo, dili na siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kay ang pamaagi na karon sa Dios mao ang pagbuhat sa pakigsaad, sa pakigsabot sa grasya. O kanang nga grasya, mao nga si Ginoong Hesukristo, may ani sa kalibutan, aron siya mao'y mamatay alang kanato, siya mo bayad sa asilo sa atong mga kasalanan, ug siya usab nagapuyo din sa kalibutan, aron iya nga pagatumanon ang dili nato mahimo sa sugo sa Dios, pakigsaad sa Dios sa buhat. Karon mingon dinhi kay tungod sa grasya kamo nga luwas. Dili pinaagi sa atong binuhatan. Wala nay bisan gamay nga buhat sa tao ang makaluwas kanato. Tanan iya na sa Dios. Mao kana nga grasya kana, pabor kana nga di nato mabayran, pabor kana nga dili kita angayan, pabor kana nga dili unta kita pagatagaan, pabor kana nga gihatag tanan sa Ginoo tungod lamang kay gusto siya, dili atong gusto. Wala kita makadawat sa grasya tungod kay nagaampo ta, wala kita magadawat sa grasya tungod kay nagahangyo ta, wala kita magadawat sa grasya tungod kay nagatinguha ta, nagadawat ta sa grasya kay gipili ka. Gipili ka. Ug mao ka ng grasya. Walay ato. Siya ang nagapili kanimo, Kristohanon. Siya ang nakailag kanimo sa sinugdanan pa. Siya ang nagapunit kanimo sa usa ka tunaan o sa kamahugaw nga lugar, gihugasan kaniya, mao kana ang grasya. Dili atong binuhatan. Wala ka mukawas diha sa tunaan og naghugas sa imong kaugalingon og nakit-an nga limpyo sa Dios og ikaw gikuha niya og gidala sa iyang kiliran. Nakit-an ka sa Ginoo nga puno sa kahugaw, baho, lapukon, giulod. Ingana kita, lata, walay mahimo, luod tan-awon sa tubangan sa Dios. Apan iya kitang gipunit. Gilimpyuhan pinagi sa balang dugo sa embugtong anak ng si Ginoong Hesukristo. Ug iya kitang gihugasan. Pinagi sa iyang pulong nga mo'y magahugas kanato. Ang balang espiritu mo'y nagadala kanato. O kita karon nakaangkon nagkaluwasan. Karon nga nakaangkon tagkaluwasan. Mubalik ba kitag tuna sa tunaan? Mubalik ba kita sa lugar nga baho o giulod? Mubalik ba kita sa usa ka lugar nga puno sa kaluod o kahugaw? Tungod kay mo'y atong gusto. Dili ba kita magpabilin diya sa kiliran sa Dios? Nga limpyo, hinugasan, magasunod kaniya hangtod sa kahangturan. Higala ikaw nakibalo nga ikaw anaa karon sa lapukon nga lugar. Makapangutana siguro ikaw unsa man ako pagkalingkawas dinhi. Kana nga pangutana sa imong kasing-kasing mao kana ang magadala kanimo sa pag-ila nga ikaw di ay anaa gioferan sa Ginoo sa mao nga kaluwasan. O kung ikaw higala, mutuo mo salig kaniya magahinulso sa imong makasalanan nga ikaw mo hinungdan nga ano naa ka diha sa mga tunaan. Ikaw iyang pagawason, pagakuhaon, pagahugasan, pagalimpyuhan, o magauban na kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Umaw ka na ang grasya. Ug matod pa sa pulong sa Ginoo dinhi kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo dili atong kaugalingon. Ang pagtuo dili atong kabubuton. Ang pagtuo dili atong mga gitun-an. Ang pagtuo grasya sa Dios, gihatag gasa sa mga tao karon nga nakaamgo,
Nganong nakaamgo ka nga ikaw naa sa lapukon? Nganong nakaamgo ka nga ikaw baho? Nganong nakaamgo ka nga ikaw lata? Nganong nakaamgo ka nga ikaw giulod? Grasya sa Dios. Kaya dagan ng mga tao karon bisan naa sa tunaan naa naggaw tuna sa ilang kaugalingong suka, sa kabaho, sa kaluod, giulod. Apan pagtuon nila, limpyo sila. Uwa sila magkinahanglan o kaluwasan sa Ginoo. Buta sila, patay diya sa pagtuo. Mao nga wa nila ma-realize. Grabing langoy-langoy sa baho o ulod. Apan nagtuo sila nga naa sila sa kalimpyo. Ngano man, buta, patay sa espirituhanon nga kinabuhi. Apan kung ikaw makasimhot na, ikaw makabaho na, ikaw makarealize kaluod ba sa akong kinabuhi, dili na ko gusto dinhi, di ko gusto dinhi sa giulod ug lapukon ug mahugaw nga lugar. Ikaw mo singgit sa Dios, Lord, pasayloa ako sa akong mga kasalanan. Umudawat ako ang Ginoong Hesukristo nga akong mangluluwas o Ginoo, ikaw iyang pagaluwason. Ug mao kana ang grasya. Siya nagahimo ana sa imong kasing-kasing higala. Siya mohimo ni ana, dili ikaw. Naka-realize ka lang tungod sa grasya. Nakakita ka lang nga niya ikaw sa usa ka lapukon nga lugar tungod sa grasya. O makasinggit ka lang sa pag-ampog, paghangyo sa Ginoo tungod sa grasya. Busaya na si pangutanag, pinili ka bag dili. Kung ana nang imong pagkaibalo nga naa ka sa lapukon, mangutana pa ba kag pinili kag dili? Singgit sa Dios o ikaw magahangyo kaniya sa kaluwasan. O imong may bawaan nga ikaw di ay gayod, iyang gipili na. Higala, mao kini ang pakigsabot sa buhat nga wala mahimo sa tao. Ug tungod sa dako nga grasya sa Dios, gitagaan kita niya sa pakigsaad sa grasya. Pakigsabot sa grasya nga walay atong mahimo kundi ang pagdawat lamang niini. Pakigsaad sa grasya nga ang tanan 100% iyang binuhatan sa Dios, walay ato. Nga ang tanan nga kaluwasan iya gayud sa Ginoo. Salvation is of the Lord. Ang kaluwasan iya sa Dios. O gana dili sa inyong kaugalingon, giklaro na dinhi ni Pablo, kay tungod sa grasya kamo na nangaluwas pinaagi sa pagtuo, kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Klaro kayong atong gi-illustrate kaganina, dili sa mga buhat, kay wala na kitay mabuhat nga maayo nga makaluwas ka nato. Basin adunay tao nga magpasigarbo, mao kana ang mga kinaiya sa mga tao mapasigarbuhon, hambugero, mga bahot. O pagtuo nila nga aduna sila'y mahimo. Magampo ko, magluhod ko, maghatag ko kwarta, mapamiyembro ko simbahan, kini akong buhaton aron maluwas ko. Mao kana ang mga bulok o mga panghuna-huna sa usa ka patay nga tao nga wala makaila sa Dios. Ayaw sunda kining mga klase sa panghuna-huna. O mingon dinidili sa mga buhat basin adunay tao nga magapasigarbo kay kita ang iyang mga hamiling binuhat gimugna diha sa ni Kristo bis ni Jesus alang sa mayong mga buhat ngang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Tanawan ninyo kining verse 10 mao na itong pagaisgutan kang taud-taud, kay kita ang iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat. Mao kini ang original nga plano. Buhat. O kini nga buhat dili aron kita maluwas. Kay makarealize lamang kita nga kinahanglan kitang mubuhat karon tungod kay kita giluwas. Grasya lamang kita maluwas apan sa dihang gigrasyahan kita. Ana karon ang pagbuhat dili aron ma-maintain nato ang ato nga kaluwasan. Kana mao ang pagpailang kita iyang niluwas. Kaya ang kaluwasan wala na panahon nga mawala patungod kay kana binuhatan sa Dios. Ang Dios kung mohimo perfect, walay kulang, walay mga apan. Iya nga kumpletohon tanan. Ubusa ang ato ang kaluwasan kumpleto. Ang atong pagbuhat mao lamang ang pagpakita o pagsunod kaniya tungod kay 100% iya na kitang niluwas. Nga ang Dios pa kaniadto pa, tanawan ninyo, nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila sa buhat. Ug ato kini nga pagkatan-awon karon
Padayon una kita sa pagpaminaw ni sa kalawiton, glorious freedom. Glorious freedom. Once I was bound by sin's calling fetters, chained like a slave, I struggled in vain. But I received a glorious freedom when Jesus broke my fetters in twain. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Freedom from all the carnal affections, freedom from envy, hatred and strife, freedom from vain and worldly ambitions, freedom from all that saddened my life. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Freedom from pride and all sinful follies, freedom from love and glitter of gold, freedom from evil temper and anger, glorious freedom, rapture untold. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Ang pulong sa Dios, magpadayon kita sa ato nga paghisgot ni ining atong tema karon sa pakigsabot sa buhat. Ug ato nga nasabtan kaganina ang original nga plano sa Ginoo bahin sa pakigsabot sa kinabuhi nga ang tao ay pagdalhon dito sa gingharian sa Dios pinaagi lamang sa pakigsabot sa buhat. Din adunay sugo ang Dios o kinahanglan tumanon sa tao, kung matuman kini sa tao siya makasulod dito sa gingharian sa Dios. Apan na atong nahibaw-an nga na fail, nahagbong, nabagsak si Adam o si Eve o sa dihang nahagbong sila, nabagsak sila, wa sila na mahimo. Kita karon nga mga kanakan nila, wala po'y mahimo sa atong kaluwasan, tanan ana under sa silot sa impyerno, ngadto sa linaw nga kalayo, walay tao nga dili padulong didto. Apan ang Dios nga mahigugmaon nagahatag sa iyang kaugalingon nga gusto nga ipadayon niya ang iyang pakigsabot sa kinabuhi, diin nahagbong ang tao sa pakigsabot sa buhat, ana sa lain nga pakigsabot dili nga nausab siya kundi ang pagpadayon sa iyang pakigsabot sa buhat nga ang tao karon maluwas dili na sa iyang binuhatan kundi pinaagi sa grasya sa Dios. Ug ang grasya sa Dios mao ang buhat sa Dios. Mao kanang pakigsaad nga ang Dios ang mobuhat. Ang Dios ang mohimo sa kaluwasan. Ang Dios ang muluwas kanato 100% iya tanan. Miani sa kalibutan ng iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron siya mabuhi sa pagtuman sa unsay gusto sa Ginoo sa tanang sugo nga gihatag samahan alang kaniya, o karon nga siya nakaanhi siya usab mibayad sa silot sa atong mga kasalanan, din iyang gipakamatyan, giulan iyang kaugalingon nga dugo para kita mahugasan, o sa dihang siya namatay gilubong sa katulog ka adlaw na banhaw siya, wibalik siya dito sa mahan, karon siya nagasaad nga siya mobalik din hiyo kita karon sa atong paghulat sa iya nga pagbalik. Adunay mga buluhaton, adunay mga buhat pagahimon, dili aron kita maluwas kay kita nakahibalo nga kung kita anaanay desire mo buhat, kita mga tao nga adunay kaluwasan. Umaw kini ang importante nga application nato karon mga higala. Daghan na karon sa mga kasimbahanan wala mo tuo sa grasya. Apan mas daghan pa karon nga naa diha sa mga simbahan nga nagatuo nga sila naluwas sa grasya, apan wala na ang buhat.
ug mao ka na ang pagpakita nga kanang grasya nga inyong giingon nga inyong nadawat dili tinuod nga grasya, dili tinuod nga kaluwasan, dili tinuod nga gihatag sa Dios nga pabor alang kaninyo tungod kay walay kausaban ang inyong kinabuhi, walay kalainan kaniadto, walay pagbag-o. Anaa gyapon kamo sa pagtuna, anaa gyapon kamo sa paglangoy-langoy sa mahugaw, uluron, baho nga kinabuhi. Kaya ang inyong gusto ang inyong lamang kaugalingon, ang inyong gusto ang inyong lamang sundon, ang inyong gusto mo lang inyong tumanon, walay pagsunod sa unsay kabubuton sa Dios diha sa imong kinabuhi. Higala, Kristohanon, tanawang imong kinabuhi. Paminawa unsay diktar sa balang espiritu. Kung ikaw tinuod nga naluwas diha sa Dios, ana ang pagbalik ngadto sa original nga plano sa Dios nga mingon dinhi kay kita iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Jesus Kristo alang sa maayong mga buhat. Gisugo si Adam and Eve, wala nila matuman. Si Ginoong Jesucristo may represent nato iyang gituman ug iya kitang gipakamatyan. Ngano man aron kita mabalik diha sa usa ka kinabuhi nga napakigsabot nga kita mo sunod, mo buhat, mo alagad kaniya. Ug kana nga pag-alagad dili sa atong kaluwasan kay giluwas una kita, dili kita makaamgong kinahanglan kita mga alagad kung wala kita luwasa. Ang mga tawo nga nagpaninguha nga sila muluwas sa ilang kaugalingong pinaagi sa pagpangalagad, anaa pa sila nagtuna sa ilang kaugalingong kabaho o kahugaw kay wala sila makahibalo makita nga sila giluwas na sa Ginoo. Apan ang mga niluwas sa Ginoo, klarohon nato kini ang mga niluwas sa Ginoo, ang gihugasan sa Ginoo, ang gitagaan sa grasya sa Ginoo, dili makabalik dito sa tunaan. Ana ang iyang gusto nga siya permanente limpyo. Ana iyang gusto nga siya permanente magasunod, magaalagad sa Dios. Aduna man kitay mga panahon nga kihapon kita mahugaw. Aduna mga panahon nga kita mas baho pa gani sa mga makasasala. Aduna kitay mga panahon nga kita nagfail. Aduna mga panahon nga kita wala mo buhat sa unsay gusto sa Ginoo. Apan ato nga sabton nga ang plano sa Dios kita mosunod kaniya pinaagi sa paghimo sa iyang kabubuton. Mubuhat kita dili nga aron kita pagadaygon, mobuhat kita aron ang uban makakita sa kang Ginoong Jesucristo, mobuhat kita mga lagad kita aron ang uban makadungog sa iyang maayo nga balita og sila makaangkon sa kaluwasan. Kay mao lamang kanang bugtong pamaagi nga kita makaangkon sa kaluwasan diha lamang sa pagkahibalo kang Ginoong Jesucristo sa pagdaot pag-ila kaniya nga mao atong mangluluwas o Ginoo. Walay lain. Dili ka makapanghatag di kwarta sinina pagkaon balay unsa pa diha nga mga ihatag nimo aron ang tawo malipay din sa kalibutan bisan pag pila ka milyon nga kwarta imong ihatag, dili kana makaluwas kanila. Ang bugtong makahatag kanila sa kaluwasan mao lamang ang mensahe nga si Ginoong Jesucristo may ani sa kalibutan, iyang gialagaran, iyang gihimo ang unsay gusto samahan og siya mibayad usab sa mga silot sa atong mga kasalanan. Din kung kita magahinulso sa atong mga kasalanan mudawat o muila kang Ginoong Jesucristo, adunay kaluwasan. Adunay kaluwasan. Mingon ang Biblia ni ana. Ug dili na kinahanglan pa nato nga pagabuhaton ang unsay angay natong gusto. Apan kung ana kita diha ni Kristo, ana ang Dios, ang balang Espiritu sa mga tudlo kanato, mao kining buhata, diha kaagi, mao kini ang tumana. O ikaw anda mosunod kaniya. Tigala atong masabtan. Kung dili na ito masabtan ang saad, ang pakigsaad, ang pakigsabot sa buhat, muingon ka lang nga Kristohanon ka, unya bagdoy-bagdoy gyapon ka nga walay pagabuhatan. Mubot ang panahon, ikaw magatubang dito sa Dios, muingon ang Ginoo, pahawa. Kay wala ikaw magatuman sa akong kabubuton, nagahimo lamang ikaw sa mga butang nga iyasa kaaway. Hinaot dili kini mao ang atong maabtan tubangan sa Dios. Kita tanan iyang pagadawaton ug siya mo ingon, well done, maayo anak, thou good and faithful servant. Kay imong gihimo ang tanan akong mga sugo. Ug nahimo lamang kana tungod kay ikaw misalig sa akong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Magaampo ta. Amahan namo nga langit nun, o Dios nga labing gamhanan, salamat ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin ni ini nga pagsibya sa imong pulong ug ang makadungog ni ini makaangkon sa kaluwasan.
Kinsa man ang wala pa karon makaila kanimo, nagaampo kami nga sila Ginoo imong tagaan sa grasya nga mo hinulsol sa ilang makasalanan, mo dawat kang Ginoo Jesucristo isip ilang personal nga Ginoo. Ilang amang luluwas. Nagaampo kami ni ining tanan uban ang pagpasalamat. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoo Jesucristo, among mangluluwas, among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Miingon si Jesucristo sa Lucas 11:28, mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa